Hola, mi amigos, mi amigas. Karon discuss ta on candlesticks and time frame. Kaning video is more on candlesticks and time frame. So nabala nato from previous na ang isa ka candle di ay mabuo siya sa time na imong ginatan-aw. So let's say kani karon is 15 minutes. So kani every candle is na 15 minutes. Makita ninyo, there is a right na countdown. So hantod kanus ang mahuman ning isa ka candle. Let's say kani 15 minutes. So kani tibuok 15 minutes ni siya nga candle. So sa 7 seconds, 5 seconds ana mahuman ni siya an mo buo og bagong candle. Let's say tanan nato 15 minutes nag-start. So sa candle day nato, makita nato every candle naa siya high, low, open and close. So makita na to. Katong previous natong candle gitan-aw karon is nag-start siya og nag-open siya og naray OHLC kato. Quick recap lang nato sa candlestick structure. So, naay O means open 9753.30. And then high niya is 9761. And then low 9736 which is kani, and then ang close is 9740. Red candle kay mas dako og value ang atong open kaysa atong close, or mas mubo ang atong close sa atong open. So since nagtan-aw ta sa 15 minutes, kani nga candle is composed, isa ka candle of composed of 15 minutes. So sa pag-ano na to, ang candlestick ug time frame di ay naa siya mag-correspond. So every candlestick na nahimo correspond sa imuhang 15 minutes nga time frame na imong ginatan-aw. So, sulod ani kaning 15 minutes if we go lower sa time pod. So let's say moadto tag 5 minutes, it means kaning isa ka candle is naa ni siya tulo ka 5 minutes. 'Di ba? So let's say kanina bag-o lang siya nag-start, 'di ba? So ato ani siyang rectanglean kani. Kana. Uy, ano yan ni color? Ito sabon lang na ang fill niya. So wala siya i-fill na to. Kana. So pag i-move na to og 5 minutes, ayan. So pila na to? 15 minutes. Ayan, ang 15 minutes bago pa siya nag-countdown, no? Wala pa siya. So isa pa ka candle ang mabuo. Kanang nga candle na 15 minutes, naa pa siya ay isa ka 5 minute. Which is kana nga candle isa ka 5 minute. So pag mahuman pod ni siya, muhimo siya duha na ka 5 minutes. Pero katong duha, sulod gyapon to siya sa isa ka 15 minutes. So let's say kaning 15 minutes nato magbutang taog 1 minute. Okay, 1 minute. So pila na ang naglapse ka minutes sa gikan sa atong giplat. So katong 15 minutes na candle na atong ginatan-aw, ano nato usab? O kani. Kanang 15 minutes na candle na atong ginatan-aw atong ibaba kana para mas makita siya na. Kana. Mao na siya composed of pila ka 1 minute candle. Ana. So pila ka 1 minute candle. So 1 2 3 4 5 6 7. So 7 minutes. So 7. So naglapse na ang 7 minutes. So within kana wala pa gani 4. So naay mga 4 candles sa 1 minute na to nga. So kani 1 2 3 4 5 kana mo ni siya. Kani siya ng mga candles sulod ni siya sa isa ka 15 minutes. So let's say mag 1 hour ta og time frame. So kadang 1 hour time frame nimo kani nga 1 hour. Let's say i-move na to ni kana na 1 hour, kana na 1 hour is composed na siya og mutan-aw ka og lower time frame. Let's say mutan-aw ka og 15 minutes. Kana siya is composed of upat ka candles. Sa karon nagdagan na patay 25, so napa na siya isa ka candle ug ang isa current sa 15 minutes. So kani ang current ug isa kani. So ug tan-aw nimo ang oras, let's say sa 1 hour,
Kani nga candle karon is naa sa alas 7, no? 7. 7. So, tan-aw na to tong 15, ara, 7:30. So, katong 1 hour nga candle, mahuman ni siya og alas 8. Kani, 8. Mahuman ni siya og 8. Dire 8. Pero, ang candle nato nag-start, og 15 minutes atong tan-awon, nag-start siya og 7. Let's say, 7:30. O, kani. Mo ni, dire nag-start tong candle nato. Ayan. So, 7:15. O, mo ni tong first candle, mo ni tong second candle. Then, 7:45, third candle, and then, alas 8, the last candle na to. So, makita ninyo, ang time, muna kay, di ba, ang atong, kaning sa ubos is, kato ang ato ang date and time. And then, sa right side is ang ato ang prices. So, more on candles and time frame lang. So, ibalik na ko, o, umutan-aw ka og 1 day, yan, candlesticks and time frame. Umutan-aw ka og 1 day, so, kani siya, karon na adlaw, May 20. So, and then, kani kagahapon. Unya, kaning kagahapon is composed na siya og mag 1 hour ka na time frame, composed na siya og 24 candles. Composed na siya og 24 candles. Og i-1 hour nimo siya. So, let's say, kanus aman to, let's say, nagsugod ang adlaw dire sa cheese man ni. Ara. Kani, si alauna. Kani alas 12. So, alas 12. Sa ato ani ha, UTC plus 8. So, alas 12. So, katong nahuman, kani, pitsa 19. Kani, pitsa 19. So, from dire, gikan dire, kani nga candle, badulong sa pitsa, ano, sobrang siguro? 8, alas 12, alas 6. Ara. So, kani tanan nga candles di ay, kani, kana, kana. So, kana tanan na candles, so, kana na mga candles, gikan dire, padulong dire, nag-correspond na siya sa 1 day nga candle. So, makita nimo unsa ang movement, nara, unsa ang movement niya. So, ning saka, saka ubos. Asa siya nag-close alas, diri. Asa siya nag-open, diri. So, so gamay ra kayog movement ang ato ang 1 day ato. Sa atong 1 day, ara, kani. Mo ni siya, kana na movement. So, mura siya. So, mo ni siya, unsaon nimo pag tan-aw o pagsabot sa candles o time frame. So, nasabtan to ninyo and see you on the next video. Babush!